oras, hindi ko kula po ng utana. Kung kano sa siya magpalansang ba? Karong ko, Bernes, sayo lang ta. Sayo lang ta, mga alas city sa buntag kan dilip ka init ba? Kuan raman ka ng ilansang raman, katuro mang kuan po, katong labiro uno ra ba? Oh no, sakit tanoy. Oh no, sakit tanoy. Gamay atang uno. Tanoy na. Nay- Kilay bayad? Nay, dos, dako-dako og hatag. 2,000? Dos ang kuan ba? Dos ang lansang. Dako-dako og hatag. Okay, nay, kuhan nang para pagkuhanan nga dito sa Matamdan. Anesthesia? Oh, Na! okay. Isberamon, apel, isberamon, og si Isberhel. Walay problema mga idol, kay tuluman po ni sila. Basta sa tiki-tiki mo, inom ko no sila una-una. Di ba katalawa na ng samat, sakit. Ang upat man, ang tiil kamot. Nay, na magkay para tambalan na. Naara! Ay, may medic dito. Sugot ko. Ha? Ya. Nindot, kung dos ang lansang, ang ipremyo, katong long neck sa karton. Pero kung uno ang lansang, may ilansang nimo, usa ka kulapong karton. Usa ka karton nga kulapo, katong gagmay. Ora na. Na, 2,000, oy! Nay, 2,000. Na, 2,000. Kamu ni, bayra mo na 2,000, ikaw si Isberhel, Balik ko apoy. daan, ha? Ha? Balik ko Ah, daan. pwede balik ka daan ko na ko inon si Kuan. Ayaw sa dire dili ba ako mo. Ako. May ako yun. Uy hala, mubalik ko no siya una-una. Tama, oy.